Leader sa grupong gialigahan nga nagsamok sa gipahigayong misa sa piyesta sa Barangay Mantalungon, lungsod sa Barile. Mihatag siyang habig sa nahitabo. Hugot niyang ipanghimakak nga usa ka kulto ang ilang grupo. Saira nato ang istorya nila, pinaagi nining report. Sa unang higayon nagpa-interview sa GMA Regional TV Balitang Bisdak sa social media, si Jerome Villarin. Siya ang lalaki nga naa sa video nga gidakop sulod sa simbahan kay matud pa nagsamok atol sa gipahigayon nga misa sa Mantalungon, lungsod sa Barile. Nakagawas na siya human nakapiyansa sa kaso nga gipasaka kaniya ngadto sa MTCC Barile. Nagpaila si Villarin nga usa ka mananambal ug ang iyang mga tinambalan ang kauban niya nga niadto sa simbahan. Gipanghimakak niini nga kulto ang ilang grupo tungod kay mga binunyagan man kuno sila nga Katoliko. Gani siya kanhi usaman kaalagad sa simbahan. Nasakit sila sa pagsalikway kanila sa pari nga wa mo pasulod kanila sa simbahan ug giyama-yamaan pa kuno ang ilang pagkatao. Og pari ka, di ka kahimo og pong laway si katao nimo. So, abot sa punto na nanimba may kagisirad-an may sa pultahan. Kung nakita na din sa video, sir? Yeah. Primero na, gisirad-an may diya na gawas ng luhod. Nakita niya, sir? Yes. Pag ikaduha, maulang ihapon, nga si iyaming abugon. Dili lang kuno kini, kausa ka higayon na hitabo, busa na hitabo ang pagsaka sa ihang tingog sulod sa simbahan apan giklaro niya nga wa pa magsugod ang misa ni adtong tungura. Usa naka-trigger ato sir nga medyo ni taas imuhang tingog? Tungod na silang gibuhat sir nga istoryas pare. Nga di may pasimbahon. Naabay gipili sa pagsimba ni simbahan. Sumoto nga ang dato rin pasudod ang pobre dili. Giklaro ni Villarin nga walay ngalan ang ilang grupo kay sila pulos mga Katoliko. Gipang himakak niini ang pasangil kaniadto nga iyang gipamuak ang mga imahin sa ilang Pinoyanan. Inay gipakita nini nga anaa mga imahin sa iyang balay din himuon ang iyang pagpanambal nga libre. Samtang sa tunga-tunga sa among interview, nikalit og hunong si Villarin og nagyaw-yaw nga kanayon. Nagpakatao ang akong anak. Itugyan ako ang akong anak para pagluwas sa mga sako. Humani ini, natumba siya sa iyahang gilingkuran. Kung saan itabo, sir? Pwede ni mo isa-isay on sa ito itabo? Huwag ko masayod. Sapong naghatag sa man kay ako. Katong ang amahan nagpagkatao ni sulod ng lawasa. Giklaro usab ni ini nga wa siya diferensyas pangisip. Nga pasen ko no og nakay diferensyas pangisip. Kumusta sir? Atong klarohon. Mas mayo na ang yana sir nga mismo ari onyo din aron masayod mo. Unay kasagaran ni Satanas pagtintal sa una sa sikataw. Samtang padayon ang pagsuporta sa mga followers kang Villarin, gani ang uban nituyo pa pag-anhi sa GMA aron magpa-interview aron pagdipinsa sa ilang leader. Dili si Jerome ang among gianhi pag-support, dili ang Diyos Amahan. Kato siya dili to Diyos Amahan ang nisulod, ang hari to nga isog sa laing planeta. Kay daghan man hari nga mosulod sa iya, explain ako nga katong hari isugon gito siya. Samtang gihuna-huna pa sa grupo ang paghimo og kontrademanda batok sa nagdakop kang Villarin. Wa pa usab magpa-interview ang pari sa Mantalungon nga nagpadakop kang Villarin apan miluwat na og pamahayag ang tigpamaba sa Archdiocese sa Sugbo, Monsignor Joseph Tan, mahitungod sa isyu. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.